Karon guys, tulog na ang akong bana ug ang usa nako anak. Ang dako na adiri sa sala nagtan-aw og TV. Gusto ko magna pero dili ko katulog kay maragdagan kay ko gihuna-huna nga limpyahon katag ba sa balay. So ang akong buhaton karon mag-steam ko sa mga kurtina sa kusina, sa sala. Mao na siya ang atong steamer karon. It's from CONAIR. And then mao na siya ang akong gamiton, dili kay siya dako guys, and then dili pud siya gamay. So ang atong mga buttons here, mao na siya ang steam button and then the setting button. Init good siya kayo guys. So be careful dyan. Sinabi ko sa asawa ko, few minutes ago, sabi ko, lagi akong naglilinis dito sa bahay na ito, iwan ko na lang para akong mad woman, ano ba yan sa atin sa Bisaya, yung siguro buang nga tao ba, mura kong buang sigiog, limpyo, balik-balik, same spot. Pero walay kalimpyuhan guys. Labi na din sa kusina guys. O sa living room guys, everyday. Wala kong kuan, gitiaw. Kapoy kaayo ni kahuman. Unya, kuan, hugaw man gihapon. Unya, kana araba sila guys, mga lalaki. Kaya mo reklamo, araba na sila. Huwag akong
Like this, mga charger, gabitay, nagbitay ang mga charger, bisan nasa. Ako na ganyan ang pangtangtangon, akong i-fold din ani para ibutang nato somewhere nga pareho tanan mga wire ba. Magbagot-but na sila. Kay kuan kuno kanang pangitao na pud nila.